Moison mayong gabi, niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kinaadman. Non potest esse diuturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why pangatarungan nga mulungtan, kung waas kamatuuran ipasukan. Ang labing hataas sa tanang kamatuuran, matud pa sa libro ni Sirach, the highest truth of all truths is the word of God spoken from the mouth of God. Ang labing hataas tanang kamatuuran maumpung sa Dios nga miguwa siyang baba, ug nga si Kristo miingon, nga iya mga puong makaluwas. Matud pa niya, pabilin mo sa akong mga puong. May bawo mo sa kamatuuran ug ang kamatuuran makaluwas kaninyo sa Juan 8:31-32. Maigsoon ato ning ablihan sa pagampo. Sangan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, pinagi sangan ni Jesus o Yahweh Diyos Amahan, Anak Jesus, Espiritu Santo, Paraklito, among gipangayo o gihangyo ang imong gasa sa kahayag sa kamatuuran. Nga kini among paninghuaon sa pagpuyo ug pagbansay ang imong mga puong. Unya amo sang ipaambit sa uban nga nakinahanglan. Amo sang ipangayo og Ginoong kalinaw sa kalibutan tungod sa mga dagkong gubat na hitabo sa Russia, Ukraine, libo-kalibog daghang kinabuhing nakalas. Mga bata, mga babae, mga tiguang o uban pa nga mga nakalas sa gera o sa Hamas o sa Jewish nga dunay sangka tungod sa pag-among-among sa mga Hamas, batok sa mga babae, mga kabataan o makalilisa nga pagpatay o pag-among-among sa mga bata. Ginoong Diyos, kining maong kasamok gumikan sa kakuwang o pagtuo sa mga tao nga ikaw buhi, ikaw Diyos nga langit nung amahan, nga magatultul ka namo, dili sa lumalabay nga kalipay sa kalibutan, kundi kalipay ng walay katapusan uban kanimo dito sa gingharian sa langit. O Isus, nangayo kami nini simungan, o sa imong panabang, o sa pagampo ni Santa Maria Birhen, langit nung inahan. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon niya ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Yan niya uban ka nato nga atong mga naandan nga mga higala o igsuon sa atong tulumanon niya si Brad John Porca, si Brad Rudy Recasa, si Mado Aquino o si Brad Carlo Badinas. Atong paminahon, mga ilang mga mapambiton kay mga pulong alang sa mga katawhan, labi na niya itong nangita gyud sa kahayag o sa mga tubag, sa mga pagsupak sa atong mga isuon nga dili Katoliko. Manahon na to si Brad Carlo Badinas. Dagang salamat, Brad Sok, og maayong gabi kaning Brad Sok og sa atong mga suki nga tigpaminaw nining atong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa dili pa ko mangutana, Brad Sok, greetings nako kanunay ni Brad Michael Cabunilas og ni Brad Romhinson og ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Og kanimo Brad Makong Mangyaw uban sa imong asawa, maayong pagpaminaw kanaton tanan. Og sa naglantaw sa atong live streaming ni Brad Sok, si Nina Billy Hautupat og kang Bros Arandaki Intig, maayong pagpaminaw og pagtan-aw kaninyo. Ang akong pangutana, Brad Sok, mahitungod ni sa mga larawan. Kay mao ra bagyo ni sagaran nga atakihon, Brad Sok, sa mga laig reliyon nga kining larawan nato sa mga santos. Dinhi sa Exodo kapitulo 20, Brad Sok, bersikulo 3 ngadto 4. Klaro kayo ang gisugo sa atong Ginoo. Niyang sugo sa Ginoo, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisay unsang butang nga tuas sa itaas sa langit kun dinhi sa ilawom sa yuta, kun sa anaa sa tubig sa ilawom sa yuta. Klaro, Brad Sok, nga kini daw sugo gyud ni sa Ginoo nga dili gyud ka magbuhat og linilok nga larawan nga dagway nga naa sa langit og naa sa yuta.
kini Bradsok ang maigo daw ani Bradsok klaro kayo Katoliko gyud bisag unsaon pa kuno kay doon natay larawan nga naa sa tagalangit sama anang larawan ni Mama Mary mingon man ta nga si Mama Mary tuwa na sa langit larawan ni Santo Cristo mga tagalangit unya ang giingon dir Bradsok nga bawal man Bradsok dili daw ta magbuhat ani nga klaseng larawan labi ng atong alagaran unya Bradsok unsa may atong katin-awan ani Bradsok kay mura ba ni sagaran nga atakihon jud nila Bradsok ug daghan taon mga Katoliko nga nailad pud ani Bradsok palihog kog pagpatin-aw Bradsok. Ang atong ikatubag unas tanan dunay pinulungan sa kinaadman. Naingon nga sapientia vera nobit distinctionem in similaribus. The true wisdom knows the distinction of similarities. Dunay duha ka tawo nga nagsulob og sinin ng puti. Ang usa dunay stethoscope, ang usa dunay bag nga gisudlan sa mga gagmayng tuwalya, oil, alcohol. So, sinining duha nga nagsulob og pulos puti, ang usa ka tawo nga dunay mayo nga kaalam makaingon nga doktor gining usa. Kay doon na may stethoscope nga ianinaw sa doktor taon sa dughan, may baon niya unsay gipati is masakiton. Ang usa nakita niya nga kini tigmasahe gyud kay makita man siyang bag nga nabirto nga dunay mga towels o usab dunay mga oils nga para gyud sa haplas sa katabangan niyadtong mga kaigsunan nato nga duna sa gibati nga pamaol sa lawas. So nakahibaw ka doktor ni ko sa tigmasahe ni ko sa. So mo nang ngalan natog dira sa pensya. Tinuod nga kaalam makaila sa kalainan sa duha ka butang. Ang wa may bawi sa itong mga kaigsunan, kanarag yung kining naibawaan nila kanarag yung mga Diyos-Diyos. Larawan ni Baal, Belfior, Diana, Jupiter o guban pa. Nga gidili ginas Ginoo. Si San Pablo pa siyang pinulungan sa 1 Corinto 8:3, what is an idol? An idol is nothing. That's fruit of imagination. Unsa mga Diyos, kanang mga Diyos, wa gina mga bunga rin na sunahuna sa mga tao. Pero dunay Diyos nga atong gila nga mo siyawe ug dunay katarungan ug hinungdan nagpabuhat siya og larawan. Matud pa sa Diyos Amahan, Moises magpahimo ka, magpasalsal ka og linilok nga larawan ribulto. Sa duha ka kirubin, kun anghel niya masig kakilid sa maong tabernakulo ibutang ang duha ka larawan sa kirubin. Kay naa ako diha. Og dunay panahon nga ako magigsulti kanimo, madungog nimo akong tingog, wa ka kay bao, din gikan ang tingog. Tanawa o niya, diya sa Holy Tabernacle, kung bala ang tabernakulo, makita nimo kinsang nagsulti. Mao na mga igsuon nga di ni basahon sa atong mga higala, mga igsuon nga non-Catholics. Nga di ay ang Dios nagpahimo og mga linilok nga larawan. Unya, unsa nang matanga sa larawan, ang Biblia nagtubag sa nato. Gikan hiya po sa pulong sa Dios nasa Ezekiel 41, versikulo 18 ngantos 22. Dito sa Jerusalem, matud pas Ginoo duna ko'y usara gyud ka templo. Igsuod nimo dunay dako kayong altar. Makita nimo sa altar ang mga larawan sa kirubin nga linilok, larawan sa tao nga linilok, ug dunay say dagway sa batanong leon nga sa pinadayag 5:5, that is the symbol of Christ, the lion of Judea or the leader of Judea, that is Christ. O sa masig kakilid sa mga bungbong doon ay mga kinulit nga larawan sa kirubin. So naam lagi na, ningon ang Ginoo nga, kini naa sa kong templo. Why templo sa Dios apan o sa lamang ka templo sa Jerusalem ug daghang mga kinulit nga mga larawan. Og ningon ang Dios sumala sa balang kasulatan nasa balaang libro sa Kaalam uluhan 6 tuding 10. Mingon ang Dios ang mga butang nga sagrado, tagda nga sagrado. Ang butang nga balaan, tagdas ka balaan, aron mabalaan ka. Pero kung mag-among-among magpasipala ka sa mga butang nga sagrado, silutan ta ka. Mabasa na to sa Ezekiel 28:18. Kinsa kadtong magapasipala
sa akong mga sagrado o linilok nga larawan nga sagrado, akong pagasilutan. Sunugon ko siya. Ezekiel 28, versikulo 18. So, takosad nga makapaamgo, makapahadlok tingali sa mga tao nga wa mahibaw. Wa mahibaw kung siya sa pinsya vera. Nobits distinctionem. Now, madto ta sa katuyuan sa Dios. Kinisulti ang Ginoo nga kining maong tabernakulo na makigsulti ko og nadungog ni Moises ang tingog sa Dios pero wa siya kaybaw. Nipadawol siya sa maong tabernakulo og kadtong kirubin nga gipahimo sa Dios nga gibutang niya masikakilid sa altar. Ang tingog sa Dios diha taliwala sa duha ka kirubin. Buti pasabot kung usa pa ang anghel nga nagtingog, pasabot nga dili sa taliwa, diha sa kilid sa anghel, pero nagpatiliwa ang tingog. Nagpasabot ang duha ka kirubin nakigsulti kaniya gikan sa Dios. So na sa Números Kapitulo 7 versikulo 89 nga ang larawan nga di mo tingog dunay baba di kasulti pero gipatingog sa Dios, gipaybaw sa Dios. Ngano aron pagpaybaw sa katawhan nga the Lord God can also dwell in the holy thing which God has commanded Moses, the two images of cherubim. Duha ka larawan sa cherubim. Doon ay tuyo ang Ginoo pagpaybaw. The presence of God. Ang Dios naa diha. So, kini mo usa kadako kayong katarungan nga wa hibaw sa ubang mga igsuon nato. Ug ngani ningon ang Dios. Nasa Salmos 34, versikulo 4 ngadto sa 9. Ang akong makakaaway. Ang akong makaaway dili ni mahigala. Nagdag martilyo og maso ilang dugmukon ang akong makinulit nga larawan. So sa templo sa Dios dunay mga images nga gipahimo sa Ginoo. Ila nang dugmukon ug ilang sunugon ang balaang simbolo sa Dios. So sa templo ug mingon ang Ginoo, silutan ko sila. Sila akong kaaway. Busa kadto na mga kaiksunan nato nga mapasagaron ang ilang pag-ila nga kanang gipahimo sa Dios nga mga larawan kung dililok nga ribulto matod pa nila Dios nakapasipala sila. Nga naman kay Ginoo ilang gitanyag ipaybawas katawhan nga mas sinupakon siyang sugo o nga Dios nga naghimog Dios. Dili na tinuod sayop ng pangunahon na niyong Ginoo mga sagradong butang balaan nasa Leviticus 19:30, the holy thing, the holy tabernacle, reverence them in the holy tabernacle. Tahura, hatagig patamod, pagtahod, kadtong mga gihimo nako nga mga sagrado. O ganang reverence, kung basahon nimo sa English, pagtahod, pagyukbo, busa ka na ding mga larawan sa mga santos, mao na nganlan natog mga larawan nga balaan. O kadtong mga nangamatay na nga mga patriarka nga gihimuo ang larawan diya sa mong templo nebawan sa buhat San Mateo 17:1-3 nga dito si Jesus sa bukid sa Tabor kalit lang mitungha si Elias og si Moises nga nakigsulti sa Ginoo. Si San Pedro, San Juan og Santiago na nibangon ug nakaila sila. Si Elias ug si Moises nga nakigsulti sa Dios. Kaila sila dayon. Diin man sila kaybaho nga the span of many years wa pa sila matao. Diha na si Elias ug diha na si Moises. Ngano nakaila man sila? Kay didto sa templo sa ato nagisgutan dunay mga linilok nga larawan sa mga balaan, sa mga patriarka, sa mga propeta. Busa matubag na ang pangutana nga dunay mga larawan sa mga tao nga dugay nang namatay pero gibuhatan og linilok nga larawan. Nailan dayon. Nakatabang ang mga linilok nga larawan. Mao kadto ang atong tubag sa mga pangutana ni Carlo Badinas. Unya ato na yung matagad. Taga na to higayon ang usa ka tawo nga si Brad Rudy Racasa nga nailang ginganlan og researchers and looking upon inside the Bible what are contradictions or contradictory terms of the Bible.
kini si Brad Rudy mo ni mubasa sa Biblia, mo tanaw unsa ning mga tekstos Biblia nga nagkasumpaki di ay. Ug kay nagkasumpaki, ang Biblia dili angay tuhuan. Busa mo nang iyang itanyag nato og nagtuo kita nga sa atong paghatag og sumpay sa atong paghatag og katinawan, masabtan unyas nagbasa nga wala di ay contradiction sa Biblia. Igsoon, atong piminahon si Brad Rudy Racasa. Salamat Balsok ug may gabi sa tanan natong listeners. Labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Winnie Miro, Roger Apaw ug ni Genesis Veronica Ann Maria Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Balsok, aritas kasulatan sa Roma 6:9. For we know that Christ has been raised from death and will never die again. Death will no longer rule over him. Sa Binisaya pa, kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili nagayod siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom ibabaw kaniya. Roma 6:9, klaro kayo nga si Kristo, nasayod kita nga si Kristo gibanhaw. Sa Isaias 1:18, sa mayong balita Biblia na kanayon, God said, "Now let us settle the matter. You are stained red with sin, but I will wash you as clean as snow." Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo ug maghusay kita. Bisag unsa ka pula sa inyong sala, maputi kini kaayo. Isaias 1:18, bisag unsa ka puti, bisag unsa ka pula sa inyong sala, maputi kini pag-ayo. Sa 2 Pedro 3:7, but the heaven and the earth that now exist are being preserved by the same command of God in order to be destroyed by fire. Sa Binisaya pa, apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Unsa di ay ang langit, ang yuta gitagana din na aron laglagon sa kalayo. Akong pangutana ani Bladsok, pagkaluoy aning tagalangit mga maayo ra ba ning tawo? Nya maapil ni pinaagi sa kalayo laglag Bladsok. Paliw ko og patinaw ani Bladsok. Mayo kay ni pangutana ni Brad Rudy kay siyunan ka ng tagalangit. Nakapasar na dala sa mga pagsuway, kasakitan, mga panglutos, pagkukod, o nakasuway na gid sila sa pagsangko sa makapaymuot sa Dios, matinumanon sa mga sugo tuwa sa langit. Ya, gibasa ni Brad Rudy, laot kayong tagalangit, kay maapil man sa sunog sa kalayo. Muna nga, ang tagayuta, sunugon sa kalayo, yan tagalangit sad nga nalangita, sunugos kalayo, way kadangpan. Mingon mga tao, bisan na malangita, sunugon matag kayo. Muna, ang atong daling madaklit sa paglantaw sa mga pong gibasa ni Brad Rudy Racasa. Pero ang tinuray, yun nini nga kahulugan, kanang sa 2 Pedro 3:10, nga mabut ang panahon, matud pa sa Ginoo, ang katapusan nga yugto sa panahon sa kalibutan. Nga hugasan sa Diyos ang kalibutan pinagi sa kayo. Mamatod pa mag-uwan og kayo. Ug kana sang kayo nga dito gikas kaytasan, mao sana ang sunugon sa Ginoo, dili na kadtong nagpuyo sa langit, kundi diya sa kawanangan, mga broken stars, mga bituon sa kaytasan. Nya kini sila mga sunog sad og mga tagak sa kalibutan. Aron paghugas sa kalibutan nga mahugaw. So kanang gisgutan nga langit dili na heaven as the place or the abode of God, dili na mong puyanan sa Dios, kundi mao nang kawanangan. Nga kini magkagubot og mga magsangka mga kayo sa kaitasan, nya masunog na silang ilahara og ang mga tagak nga kayo adto sa kalibutan. Mao nang way mabilin, makalilisang. Og mao nang paghugas Ginoo. Kanang isgutan nga sunugon ang tagalangit, dili na kanang nagpuyo didto sa kayumayaan. Nga atong mabasa sa Pinadayag 9,
Nga size 9 ug 10 na abling langit, nakita niya ni San Juan ang daghang makalag sa mga santos nga malipayon nga nagdaig sa Dios. So dili sila maigo sa kalayo kadturang kawanangan, the space that shall be inflamed or will be burned by God, sunugon sa Ginoo, ug ang mga tagak nga mga kayo punta sa kalibutan. Mao na ang mabasa sa 2 Pedro 3:10. Mao ka na atong tubag sa may pagkutanan ni Brad Rudy Recasa, niya arita ni Brad June Purka. Daghang salamat Brad Sok kanimo og sa tanang nagpaminaw, labi na sa atong duha ka adlaw nga Bible study basic seminar dito sa Marigondon Our Lady of Sacred Heart, labi na sa atong mga staff dito, mga opisyalis ni panguruhan ni Brad Rumi Danyo ug sa atong advisor dito si Brad Cornelio Amit ug sa atong pare nga si Father George Alfonso ug siyang mga kaabag ng mga pare. Nya mayong gabi kanyong tanan diha nagsunod taga Lapu-Lapu ug labi na diha sa Esperanza o Kanabay, Esperanza Matalom Liti sa mga Purka family. Mayong gabi niya yung pagsunod ay ini kay mga minister nila Brad Sok. Nagsunod sila ani programa tungod kay makatubag sila kung naay modalit nila ang mga pangutana sa ilang na-assignan nga lugar. Ang pangutana Brad Sok nga nag-ingon ang kalag nga angay na dili iampo pa. Ang mga minatay dili na makahibalo ni bisan unsa. Ecclesiastes 9:5. Nya mausab ang mga minatay dili na mubalik hangtod mawala na ang langit. Sila dili na mahigmata. Hub 14 versikulo 12. Busa wala na paglaom alang kanila. Unsa may katinawa na to ni Brad Sok? Ang katinawa nato niya na kanang gisigutan nga mga minatay ang lawas sa tao. Kaya sumala sa Ecclesiastes 12:7, unsay kamatayon. Ang kamatayon mo ang panagbulag sa kalag o espiritu o sa lawas. Ang lawas mo pauli sa yuta, abog sa yuta, o niya ang kalag o espiritu mo balik sa Diyos, hukman din tagsa-tagsa sa Diyos, kadtong magkalag nga nibiyan na sa lawas. O kadtong lawas, mo pauli sa sementeryo, mabug. O muna ibuot pasabot ni Ecclesiastes Solomon nga ang nangamatay moadto sa lumnganan wa nay buot, wa nay kahibalo ang ilang ng lawas. Pero kumusta man ang ilang kalag? Dunay kahibalo. Og sila moatubang tagsa-tagsa sukmanan ni Kristo Jesus. Matud pa ni San Pablo sa 1 Corinto Kapitulo 5, versikulo 8 katos 10. Bayanan raman ni atong kalag. Biyaan raman ni sa atong lawas. Sa atong kalag, biyaan ra sa atong kalag, nga atong lawas mabilin, tua sa abog sa yuta. Manandili na sila makahandom pa. Pero ang makalag nga angay iyampo, mao katong makalag nga wa malangit, kay doon na pa'y gagmay nga sa wa saan ba impyerno? Kay sa San Lucas 12:42, justice man ang Ginoo, ang dakog sala, wa maghinulsol mortal sin, impyerno ang gagmay ragsa katong naa sa kahimtang sa venial sin, naara sila linisanan. O matod pa ni San Pablo, bisan muagi sila kayo pan maluwas pa. 1 Corinto 3:15. Mao ni ang atong iyampo. Mao ni ang atong handumon nga naa sa 2 Magabiyo 12 versikulo 43 ngadto 45. Maayo ang gihimo ninyong mga buhi nga nagampo kamo para sa nangamatay. Aron ang nangamatay mabadbaran sa ilang mga sala. So kadtong makalag nga naa pa sa purgatorio, matabangan nato. Mabadbaran sila mga sala aron madali sila pagbalhin gikan sa dapit o kahimtang nga linisanan, balhinon na sila ngadto sa langit magpuyo na uban sa Dios. Muna nga itong tubag sa may pangutana ni Brad John Purka, niya balik maradita ni Amado Aquino. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang kitinawan sa pagtuong Katoliko. Badsok, ang akong pangutana may tungod sa kining teksto sa Job 34:14 ngadto sa 15. Kaning pag-ingon sa Ginoong Dios, kon panalitan og mamatay ko, patay tanang may kinabuhi, mga isda, langgam,
mananap og mga tao. Badsok pangutana, maapil usab pagkamatay ang mga anghel kun mga espiritu og ang mga daotang espiritu nga mao ang mga yawa nga do naman usab sila'y kinabuhi. Badsok mura magsumpaki sa Kaalam 12:1 ug sa 2 Korinto 4:18 nga ang mga buta nga dili makita walay katapusan ug dili mamatay. May nang pangutana ni mo, Mado Aquino, may tungod sa gingon nato sa Hub 34, versikulo 14, ngadto sa versikulo 15. Ngamingon ang Diyos, kung ugaling mamatay ang Diyos, mamatay ang tanang buhing binuhat sa yuta. Ang langgam, isda, mga mananap, ug lakip ang tao. Mamatay usab. Wala magisgot ang Ginoong mga anghel, kaya kanang mga anghel, espiritu mo na, dili pa na mamatay. O kanang yawa, di naman na kinanglan nga patyon pas Ginoo, kay naa naman sila sa kahimtang sa impyerno. Espiritu mo sa nangyawa, dili mamatay. So, specifically, kung ugaling mamatay ang Diyos, mga matay ang tanan nga niya sa kalibutan. Kaya ang tanang mga niya sa kalibutan nga buhi, nagdepende man, nagkabyon man sa Diyos. Ang ilang kinabuhi, gikabyon nga to sa Diyos, nga mong tinubdan sa kinabuhi. Na kung ugaling mamatay ang Diyos, patay tang tanan. Pero dili man na mamatay ang Diyos. Di man na mahitabo kay sa gramarya kung ugaling, sa papananglit ba, pero dili mahitabo. Kung ugaling mamatay ang Diyos, pero di na mahitabo. Kaya nasuwat mas Biblia. Kana sa Jeremias 10:10, siyawi ang Diyos mingon, ako ang Diyos, buhi ako sa kanunay, wala ako'y katapusan. Ya, si Kristo sa nga itong Ginoo, nasulat sad. Di mamakak si San Juan Evangelista, ng ilamdagan sa Espiritu Santo, sa Juan 12:34, mingon si San Juan, ang Kristo nga itong naibawaan, dili mamatay. Bosa, dili mamatay si Kristo. Siya ang pagka-Diyos, pero siya ang pagkatao, mamatay siya. Manang sa The Creed, nga doon na imprimatur ni Archbishop Socrates Villegas, page 41, sa diya nga si Kristo mihalad siyang kinabuhi, pagpaila siyang gugma kanato, nagpakamatay siya, diya siyang lawas, kaya ang iyang kahimtang isip Diyos, dili man mamatay. So di na mamatay ang Diyos. Basta di na tinuod nga nahitabo nga nangamatay sa mga tao. Aman mamatay ang mga tao, kay dili tinuod nga namatay si Kristo nga Diyos. Dili tinuod. Kay kung mamatay ang persona ni Kristo, mapil pagkamatay ang persona sa Amahan, ang persona sa Espiritu Santo. Kaya matod pa sa Teaching of the Catholic Church, pahina 91, the three divine persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit are equal and they live in eternity. Sabi ni siya pa nga ang Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo, nga way ubos ug way labaw nila, equal. Ug sila buhi sa kanunay, everlasting life, infinite, and endless life. Sa ito pa, wa gid sila'y kamatayon. Mao na ang tinuray. Dili kay namatay si Kristo nga Diyos, niya namatay sa niyang pagkatao. Duha na'y namatay. di na mabasa sa Biblia nga sa pagtubos ni Kristo, duhay namatay. Ang namatay niya mo ang iyang pagkatao. Dili ang iyang pagka-Diyos. Muna naa sa Teaching of the Catholic Church, dugma, sa libro Teaching of the Catholic Church, pahina 163. Nagingon sa English that Christ as God is consubstantial with the Father. As man, He is consubstantial with His Mother. Being man, He died. But being God, He did not die. O, klaro ba na? Nga ang anak si Kristo, usarag kinaiya sa mahan sa pagka-Diyos. O siyang pagkatao, usarag kinaiya siyang inahan mo sa Maria. Ang iyang pagkatao namatay. Pero isip Diyos, matud pa, dili siya mamatay. Mao na ang ato'y katubag sa may pagutana ni Mando Aquino, niya atong tagdon pagbalik si Carlo Badinas. Dagang salamat, Brad Sok, o niya mayong paglantaw ni Brad Ilyong Aresponay o kang Sister Diane Grace o sa tanan mga suki nga tigpaminaw.
Ang akong pangutana Bradsok, may tungod nining doktrina sa mga protestante bitaw Bradsok nga Bible alone o Biblia lamang. Kay mao man gyud na ilahang baruganan Bradsok. Unya ngano kitang mga Katoliko Bradsok nga moingon man ta nga kining Bible alone o Biblia lamang usa ka dakong sayop nga naa man na sa 2 Timoteo 3:15-16 si Pablo man gyud mo inisulti ana nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Espiritu Santo aron pagtudlo kanato sa pagmatuto, pagsaway ug pagkinabuhing matarong. Ang giingon jud dito Bradsok tibuok kasulatan nilamdagan sa Espiritu Santo. Unya Bradsok, nganong kita Bradsok Katoliko nganong mo supak man taan ang Biblia lamang nga ang Biblia nilamdagan man na sa Holy Spirit Bradsok. Unsa may atong katin-awan ana Bradsok? Nga ito katinawan niya na mo nga kining niya sa Isaiah 54 versikulo 5 nag-ingon nga ang kaluwasan sa Dios gitanyag sa tanang adlaw. Ang kaluwasan sa Dios gitanyag sa tanang adlaw. Tanang adlaw. Gikan pa ni Adan ug Eva, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, Moises. Hangtod panahon ni Kristo ang kaluwasan sa Dios gitanyag kanunay. Nya kon panlitan ang Biblia ra mo'y makahatag ka natog giyas kaluwasan. No sa man mutunghang unang Biblia, 450 AD. Doon ay mga 400 katuig nga pa'y Biblia. Yan o sana mudaghan ang Biblia pinaagi sa bagong gahom sa sinsya. 1454 si Johannes Gutenberg ang siyentipiko nakaimbento og kining new modern printing nga sa ka adlaw maka-produce yag mga pila ka libo nga Biblia. Pero sawa pa ang 1454, sawa pa itong 450. Daghan na kay mga tao nga di maluwas. Kaya wa pa man mutungha ang Biblia. Ug di Biblia sa 1450, pilar to kalugas. Murang sayop ka na. Kaya kaluwasan, dili lamang diya sa pagbasa sa Biblia, kundi sa pulong sa Diyos. Mo nang giingon ni Jesucristo sa San Marcos 16, versikulo 16. Kasi pong ni Jesus, panglakaw ka mo. Walihi, tudlui ang mga tao. May tungod sa akong pagtulunan o akong may balita. Ya katong mutuog magpabunyag, maluwas. O si, tudlui. Waming kong ginupabasaha, kaya wap sa may basahon niyo, o pa may libro, o pa mamutang 1454 the speed production of many printed books, panahon sa 1454, kang Johannes Gutenberg. Saan na ito pagkaluwasan ang pilar kalugas ng Biblia ang suwats kamot mo nang sayop ng pagtulunana nga ang pung sa Diyos buhi o kanunay naana sa simbahan. Asa mabasa, nasa 1 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 14 o 15. Nagingon nga ang iglesia, ang balay, maong iglesia sa Diyos nga buhi ug haldiki ug patukuranan sa kamaturan. Patukuranan sa kamaturan. Ang simbahan is body of believers, lead by the apostles, lead by the successor of the apostles. Muna nagwali, muna naglakaw, nagsulti sa mga pulong sa Ginoo, pero wa pa libro. Libro Sagrado Biblia. Muna sayop na nga kinahanglan yun kanunay sa tanang panahon na naay Biblia, wala man. 1450 when the Bible was completed in somewhat translation. Pero the production of Biblia in good number, 1454. Yung sa mga pagkaluwas mga taon niya, dungwa pa itong 1454. Muna nga, sayop ng pagkasultiha nga ang Biblia, ang libro lamang. Ang makaluwas sa mga maghahimaw, ningon ng Ginoo, lakaw ka mo, iwala, isulti. Ang akong mga pulong, niya katong mutuo, o magpabunyag maluwas. So, isulti, dilingon ipabasa. Muna ang tawag sa pangutana. Balik ta ni Brad Rody Rakasa. Salamat pag-usab Bradsok. Ug usbon ko, may gabi diya sa Sitio Ulap. Labi na gyud nila ni Tayok Limbaga, Saning Laraga, og ni Luis Antomo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Bradsok, dinhi sa Salmos 10:4. The wicked succeed
in everything they do. They cannot understand God's judgment. They sneer at their enemies. Ang taong dautan mulampos kanunay sa tanan niyang buhaton. Dili siya makasabot sa paagi sa Dios. Og biay-biayo niya ang iyang makaaway. Salmo 10:4. Sa 1 Timoteo 1:20, among them are Hymenaeus and Alexander, whom I have punished by handing them over to the power of Satan. This will teach them to stop their blasphemy. Sa binisaya pa, nahilaki kanila si Hymeneo ug si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas. Aron magkakat-on sila og dili na magpasipala sa Dios. 1 Timoteo 1:20. Klaro kayo, si Hymeneo ug si Alejandro gitugyan sa ngadto ni Satanas aron magkakat-on sila dili na magpasipala sa Dios. Sa Mateo 25 tudling 41, unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamo gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Mateo 25:41, klaro kayo adto sa kalayo nga walay pagkapalong, ang katong yawa ug ang mga anghel niya. Kung pangutana ni Bladsok, hangtod ba karon Bladsok? 2024 naman ron. Wap agi ni mapawong Bladsok. Paliho ko na kong patinaw ani Bladsok. Grabe na kayo ha, Brad Rode. Ikaw po sa sugnod, paong gina. Pero di man mapaong. Pero magsugod yan tong mga gisgutan nga mga dautang mga tao. Mulampos silang tanan nga mga paagi. Mga dautan o ngilaan nga mga tao. Adunay pag-angkon sa kadaugan o kapuslanan. Ang nagsulti diyan na nagibadlong mo si Hymeneo o si Alejandro nga naghimog mga pasipala batok sa Dios. Nya ang Dios ilang gipagamay o ilang gipadako ang mga dautang mga tao nga matud pa malampuson sa ilang kinabuhi. Pero di ay giubanan sa ilang mga pagpasipala o insulto sa Dios mao si Hymenaeus o si Alejandro gisilutan hinuos Ginoo. Kay naghimo silang pamakak, naghimo silang limpong nga mga taong dautan magmalampuson. Nanas bala ang kasulatan nga kadtong mga dautan naghimo og kangilaran sa Proverbio 29:9, mga dautan naghimo og kangilaran unya dili gyud maghinulsol bisag kanunay nga gipahamagnuan sa Ginoo mutikig gyud ang liog, bisag gisulti balik-balik sa Ginoo nga siya nahigugma kanila ug aron sila maluwas maghinulsol, wala gyud sila maghimo niya na og sila pagasugniban sa mga daotang kapalaran ug kadautan ug libi na sa silot ngolay katapusan dito sa impierno. Mao na tinuod may tabo sa mga dautan dili kay magmalampuson kanunay hangtod sangtod. Unya kanang kayo nga di mapaong dili man na kayo sa kalibutan. Kayo man na sa impierno. Nya giagad na sa Ginoo kay silot sa impierno wala may katapusan busa kana sang kayuha nga giandam dili sad mapaong walay katapusan. Kay maglakaw niya ng mga naa sa impierno nga mapana sa abog kay wala naman paong naman. Way pagkapalong agad sa ilang kahimtang way katapusan ang mausang kayo sa impierno dili matapos. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brad Rode Racasa, nya balik ta ni June Porca. Dahil salamat Bradsok. Mayong gabi diya sa matalom dito. Si Atty. Maninggulo ug tanan diya ang nagpaminaw dinhi. Labi na to si Father Atse nga magpa-schedule Bible study na mo Bradsok. Okay ro ni Bradsok. Mo paabot ra may. Nga inyo may imbitaron diya. Labi na diya sa Malapok Norte, Maasin City. Sa akong nanay diya, si Nanay Pining, sa akong tatay, si Tatay Crisin Dolorito. Nya mayong gabi kanyo diyang tanan. Nagsunod labi na sa kagnaan. Akong pangutan na Bradsok nga, mura man nagsumpaki ng obispo o pare. Dinhi aning pista senyor. Nga ang usa ka pare, miingon man nga, okay mo mo kalawat, bisag dagko mong sala, basta kaluyan mo sa Ginoo ni ana. Pero ang tubag sa obispo Bradsok, ingon man nga, ang kalawat, dili na usa ka commodity matud sa obispo. Ngadto sa dibuto o nagnimba sa misa din sa Santo Niño. Unsa may katubag na to ani Bradsok katinawan na ning sumpake? Atong itubag niya na
Nagpahinomdom San Pablo sa 1 Corinto 11 nga kinahanglan mo kalawat mo gahin sa tinapay sa kinabuhi mong lawas ni Kristo ug sa tinapay sa lamisa nga kanon nato aron ta mabusog. So gahinon gyud nato, lainon nato pagtagad. Ug kanang tinapay sa kinabuhi lawas ni Kristo. Mato pa ni Kristo mo kaon sa kong unod, minom sa kong dugo, ako mupuyo ni ng tawana. Ug siya mupuyo kanako. Ug kanang tawana dunay kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot naman. Pero mao lagi nga ningon San Pablo nga dunay daghan sa atong mga kauban, nga mga Kristiyano nga nagasakit, ang uban nangamatay pagani kay nangalawat nga wala sila makaandam. Kay nangalawat nga wala sila makaandam. Atong simbahan nagpainumdum nato nga una ta mo kalawat, siguro natong wala tay salang mortal. Kung una tay salang mortal kinahanglan mukumpisal una ta sa sagrado nga pinialan si Ginoo nga mao mga pare na sa 1 Pedro 2:5 kamo ang gingarian sa mga pare. Kamo ang katawhan nga pinili sa Dios. Kamo ang katawhan nga gipilan sa Dios. Unsa gipil sa Ginoo? Gahom. Human mabanaw si Jesus, miingon siya sa mga apostoles, dawata ang Espiritu Santo. Og bisag kinsang sala nga inyong ipasaylo na pasaylo na. Og bisag kinsang sala nga wala niyo pasayloa, wala sad mapasaylo. San Juan 20, versikulo 22 ngantos 23. Mao na nga kitang mga Katoliko gi-educate kita. Nga kinahanglan kita nga mangumpisal una mo kalawat. Kung doon natay dagkong nga sala, masama ng salang mortal, mga kapaglapas sa sugo sa Ginoo, nga atong naibawaan nga kanasala, ya atong gituyuan gyud, ya dako gyud kadaot. Ha? Kanang kato, dako gyud kadaot. Mao na salang mortal. Mga pagpatay, mga panglugos, mga pagpanulis, mga adulteryo, panapaw, banag ang usa ka lalaki nga makigpares og lain, ang iyang asawa, iyang gibiyaan, o ka ang babae sad nangitag lain, dili na iya bana, at ginganan adultery, mortal sin na, dili na makakalawat. Labi nag magpuyo-puyo ang usa ka lalaki sa usa ka minyo nga babae, usa ka minyong babae nga magpuyo-puyo og single nga lalaki, that is adultery. Mo na nga dili na makakalawat, mo gisulti sa tong sibahan. Ang kantong pare nga nagsulti naka-ablim ko na siya'y lahi nga pananaw may tungod sa pag-angkon sa kahimtang aron makakalawat. Ningon siya tanawa ra gyud, din mo gikan lagyo na kay mo. Gikan mo sa laing dapit mianhi dinhi. Nya tungod sa kadaghan sa mga tawo nagliot-liot kamo. Hilisod jud kayo inyong pagduol. Sakripisyo jud kayo. Nya tungod ni anang inyong sakripisyong gihimo, dili ka kamuhatagag kaluoy sa Ginoo nga sa ating kalawat makakalawat sa lawas Ginoo ay kalawat oy. Kay tungod sa inyong sakripisyo pagkalisod, panaw nyo layo kayo din mo gikan, suot-suot mo baga kayong mga tao nga labihan kalisod pag paduol nga to sa kalawatan. So kalawat mo. Ang inyong sakripisyo igo na. So, katong gisultis pare, opinion rato niya. Dili to mo ang doktrina sa simbahan. Tinood man ang Ginoo maluluyon. Pero kinahanglan ato sang tumanon, primarily, sa unang yung pagtagad nga atong tumanon, ang gisugo sa tong simbahan. Munang si Bishop Villarujo, buutan og ligdong nga obispo, may padayag siya nga, we should not deal the Holy Communion as only a commodity. Nga murag commodity, murag nga kining utong munta, kaon lang na tayo sa kung saan pagkaon, basta mabusog ta. Dili na, matulpan San Pablo, ilhag yun nga kanang tinapay sa kinabuhi, lawas ni Kristo, o ang tinapay sa lamesa nga makabusog nato. Dili gana na to igahin na matulpan ni San Pablo, daghan ng nangasakit, nga nangalawat, nga wa makaandam. Di lang uban na sakit, nangamatay gani. Sa to pa, dili maayo ang atong pagyatak, pag-insulto sa kalimpyo o kabalaan sa Ginoo, isud na to sa hugaw kayo nga kalag, nga nagkalupati sa kasalanan. Muna balik ko na to, ang isulti ni Bishop Villarujo, sakto to, antos lang sa ta, kay wata ka kumpisal,
ampo lang ta, spiritual communion, pero ayaw pagkalawat. Kay nakadugang maka, ug sala kung makalawat ang dili tandam. Mao na nga, angay, o matarong sa atong kinabuhi, nga magtuon sa taspulong Ginoo. Katong pare nga nagsultihan na iya ra tong personal nga opinion, o dili to approve sa larangan sa panudlo sa atong mahal nga simbahan. Mao na nga ato'y katubag sa imong mayang pangutana, Brad John Purka. Unya ato tang paminawon si Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsok ug mayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa tuang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Greetings na ko Barsok sa Mandawi, si Attorney Mark Johnson Cesar, Brad Alan Tanggapan, ug sa tungkop ning ganilya si Brad Jerome Cabrieles ang maong kapitan, ug si Brad Edwin Paraguso. Maayong gabi kaninyong tanan. Brad Sok, ang akong pangutana is about Candelaria. This coming February 2, magsaulog ang atong simbahan, kining gitawag nato og Candlemas o Candelaria. Ang akong pangutana ni Barsok, dagang mga Katoliko nga nangutana kung unsay buot ipasabot anang Candelaria. Namuingon pod ang mga laing sikta, one amanas Biblia kanang inyong mga giselebrate, labi na kanang gitawag ninyo Candelaria. Unsa may buot ipasabot ani Barsok nganong magsaulog man ta og Candelaria, ug unsa may kahulugan niini. Palihog og patin-awan ni Barsok. Sa ulog sa Pebrero 2, aging paghandom nga ang bata nga si Jesus gihalad ngadto sa templo sa Dios. Niya nihalad sa sila og mga gasa o sa naandan nga mga buluhaton sa mga muhalad nating karnero o ang uban langgam nga pati nga ihalad o karnero mao gini naandan nga halad dihuli di kining ngalan nato agnos Agnus Deis Christum murang ang kordero sa Dios, kordero batan-on nga karnero. Mao na nga instead of karnero di ta kapalit og karnero, kandila na lang. Kay mao na giimos mga tao kandila na lang. Mao na nga to Candelaria. Pero ang tuyo og tumong niya na mao gyud nga atong pagpasalamat sa Dios diha og tungod pinagi sa Santos nga Misa nga sa atong pag-andam sa atong kugalingon sama sa paghalad ni Santa Maria Virgen ug ni San Jose sa bata dito sa templo sa Dios. Bisan siya Dios nga bata, apan gihalad siya, agig panigingnan kanato nga ang atong mga bata ihalad sukad sa sugod og atong galmon ug amumahon sa mga pagtudlo, sa pagampo, katekesis, ang pagkuyog sa ginikanan sa panahon sa pagsimba kon nana sila sa age of reason, dili ka nang masuso pa. So, mao na ang meaning sa Candelaria. That is a kind of remembrance and memory of offering of Christ Himself done by Mother Mary, Blessed Virgin Mary and Joseph. Nga ihalad na to. Sama sa paghalad ni Maria kang Isus, paghandom mga sigikan sa Diyos, iuli na to sa Diyos. Nga sagaran halad lagi niya to, nating karnero. Yawa matay nating karnero, kandila na lang ito ipuli. Kay kanang kandila. Gikan mo sana sa mga ingno nato, mga gihimo nga candle from gikan sa ingno nato sa mga butang nga putli og sagrado sa panalangin. Muna atong tubag sa pangutana regarding Candelaria niya. Sana pangutana Bradsok, mayong hapon dia sa gabi dia ni Mario Duarte dia sa upon akong pangumangkon. Lamat dong tuminaw di ka pirmi ani. Ako pangutana Bradsok na nag-ingon. Kining San Juan 1:42, kining bato dili ni Pedro, kundili si Jesucristo darak sumala sa Salmo 118:22. Unsa may katinawan ani Bradsok? Si Pedro dili bato, unya si Kristo ra bato. Unsa may katinawan ani? Katanawan mo ka si Jesus gyud mo naglitok na ini nga si Pedro itawag niya Kifas. Now from Simon it will be changed to Kifas. Simon mo ning usa ka bagakay nga hapakuna sa hangin pilay-pilay rang pero di gyud mabali. Pas ligon ang bato.
o nang dili ko nganlan sa imong na nandan nga Simon, kung dili Kifas, dakong bato. Nasa Juan 1:42, Kristo nagsulti niya na. Pero na magpasabot nga giilog ni Pedro ang pagka-patukuranan ni Kristo. Ato nang mabasa sa malang kasulatan sa Episodio 2:20 nga kamo gipatukod sa patukuranan nga maong mga apostoles. So ang mga apostoles mga patukuranan, pero doon na po'y batong dako nga mo'y patukuranan sa mga apostoles ug kanatong tanan. Mao nga si Kristo ang labing dakong bato o labing dakong patukuranan. Nya sunod niya na mo si Pedro na himo na siyang patukuranan sa mga kauban niya mga tinunan. So wa na mag-inilugay. Christ is the supreme rock and He is God. Si San Pedro mo'y usa ka pinilan nga dakong bato, pero dili siya Dios. Apan siya halili sa atong Ginoo. Pagkayam ni Kristo balik sa langit, si Pedro na mong pinilan. Dakong pinilan. Asa mabasa na sa 1 Corinto 12:11 at 14. Ang mga tao, panon sa mga tao nangita o tinubdan sa pangapulong sa kaluwasan. So libog mga tao asami. Motong hitagbuan sila sa ang mga anghel nga abot ug ningon ang mga anghel nagpakita sa mga tao. Kinsa man ug unsa man yung gipakita. Ang mga tao nangita lagi mi sir. Yan ang mutudlo kanamo sa dalan sa kamatuoran. Nasa hupa adua ang ngalan niya si Pedro. Og si Pedro pinialan sa Ginoo sa mga pulong sa Dios og pinaagi kaniya maangkon ninyo ang pulong sa kaluwasan nga dili lang alang kaninyo maluwas usab lakip ang inyong pamilya. Mo na si Pedro gigipilan nya yabdan tas panahon John. Salamat kayo sa atong mga kaubanan. Nya ato sa dieng panumdum nga doon natay nganlan og kining social concern ang Talisay. Ang Talisay taon nangayo sa panabang sa mga kaigsunan natong maluluyon kadtong 80 ka balay nga nasunog. Mo na nga atong tabangan ng mayor siyang mga tinguha, atong mayor Samsam Gulyas, yang kapika si Honorable Congresswoman Ria Gulyas sa 1st District. Si Congresswoman Ria Gulyas na ubos kaniya Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Carcar ug Sibunga. Unong ka LGUs ug iya sa giyong gipananggi sa pagigbisog nga makadag nga proyekto nga isabod nining unom ka LGUs ubos niya. Tabang gid siya ni Mayor Samsam ug si Mayor Samsam malipayon kayo kay bisan sa kalisod mitambayayon gyud kaniya ang iya mga kauban. Labi na ang pagpaluyo sa usa ka buutan maligdong nga Vice Mayor Honorable Vice Mayor Richard Choi Asnar. Niya ang iya mga kauban mga konsyales nga muning mosunod sila si Digol Golias, Maning Gabriana, Rudy Cabigas, ako ning pagumangkon, Danny Caballero, Gail Restauro, Pirdi Rabaya, Lister Daan, Licto Bacaltos, ug si Attorney MacArthur Bass. Og Fee Ilanan, kining kalig-on nga ilang hiusahan, mo'y kausa og hinungdan nga mapabot ang mga proyekto pagtabang sa makabus sa 22 ka barangay sa Talisay. Nya greeting nako ni Brad Sulping Algeri, akong amigo kayo, og si sister wife niya, tungod sa daghang kay mga proyekto ni Brad Sulping, labi na sa pagtabang sa mga kabataan, og usab siyang pagpaluyo sa mga proyekto sa parokya, pinanguluhan ni Monsignor Romanelios, og si Padre Medida, og si Padre Villar, pare nga malagaron sa San Fernando Pares. Igsoon na kang salamat, ang Diyos magapanalangin o ibalik ko kamo ngadto sa atong technical office, technical group, Engineer Pulutan, Julius Pulutan o Dudong Lapi. Salamat!